Pwede ka musulod og simbahan, pero ang imuhang kasing-kasing, ang imuhang kalag, wala pa nakaangkon sa kaluwasan. Daghang kaayong mga so-called Christians, okay? So-called mga gitawag kunuhay nga mga Kristohanon. Daghan kaayong mga nagsimba kunuhay. Kada Domingo naa didto. Ha? Balaan kaayo tan-awon. Abi nimo igsoon, tigala. Kining mga butang nga bugawas sa atong baba. Tanang mga butang nga nagagikan na sa atong kasing-kasing. Kung ang mugawas sa atong mga baba, mga dili maayong mga butang. Nagpasabot ka na nga ang imuhang kasing-kasing dili maayo. Dili healthy ang imong kasing-kasing. Kaya nga naman, ningon si Jesus Christ, for out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So dili gyud na siya pwede nga ang imuhang baba may istorya og pulong nga contradict sa imong kasing-kasing. Ang tanang naa sa imong kasing-kasing mugawas gyud na sa baba. Og ang kanang tanang ning gawas sa imong baba nagagikan gyud na sa kasing-kasing. Kung ang imuhang mga pinulungan dili maayo, okay? Kanang imong mga pinulungan daghang mga Kristohanon karon nagpakaron ingnon. Okay, daghan kayo actually dili na to masaysay kung pila na sila ka buok. Domingo balaan kayo moadtong simbahan. Pormado kayo gitsura inig Domingo. Oh, nagsimba sila, ha? Di gyud na sila mopalta. Moapil pa ganin na choir, usahay mo sulo pa. Oh, pero inig pauli ang kolor sa demonyo. Ang batasan sa demonyo. Unsay pasabot ka na makaigsunan? Nagpasabot ka na nga ang gisimba ana niya dili tinuod nga Dios. Kay kung ang usa ka tawo don mosimba siya sa matuod nga Dios, mausab gyud na ang iyahang kinabuhi. Oh, kung ang imong kinabuhi walay kausaban, dawi ka mangistorya, ha? Ang imuhang istorya ang mga magawas imong baba, mga walay hinungdan, mga pinulungan nga dili maayo, nagpasabot ka na higala nga ang imuhang kalag wala pa na usab. Nagpasabot ka na nga ang imuhang kalag naa pa gigunitan ni Satanas. Kay ningon ang pulong sa Ginoo, if any man be in Christ. Ang tao nga naa kang Kristo, ningon ang Bible, he is a new creature. Bag-o na siyang binuhat. Ningon ang Bible, all things are passed away. Ang tanang karaang mga butang nangagi na. And behold, all things are become new. So ang tao nga naa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Okay? Now, mao ni siya. Kung ang imong sinultian walay kalahian, kung ang imong sinultian walay kausaban, nakabase gyapon sa kalibutanon o yawanon nga kinaiya. Unya nagsangpit ka og Ginoo, unya nagsimba ka, nag-apil pa jud kag choir, nagsulo pa jud ka. Okay? Now, kana makaigsunan, kana higala, kana nga klase nga kinabuhi, wala pa na siya kang Kristo. Okay? Kay ang pagsimba igsoon dili na siya maoy ebidensya nga ikaw tinuod iya sa Dios. Pwede ka musulod og simbahan, pero ang imuhang kasing-kasing, ang imuhang kalag, wala pa nakaangkon sa kaluwasan. Daghang kaayong mga so-called Christians, okay? So-called mga gitawag kunuhay nga mga Kristohanon. Daghan kaayong mga nagsimba kunuhay. Kada Domingo naa didto. Ha? Balaan kaayo tan-awon. Ang hitsura balaan kaayo tan-awon. Pero ang kasing-kasing atubangan sa Dios, hilabihan kahugaw, hilabihan kadunot. Ang batasan iya ni Satanas. Igsuon higala, nagpasabot ka na nga kung ingana ang imuhang batasan, kung ingana ang imong sinultian, nagpasabot ka na nga ikaw wala pa kay Dios. Nagpasabot ka na nga si Kristo wala pa sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, ang tao ang kinabuhi nga masudlan og Ginoo, ang kinabuhi nga masudlan og Dios. Usa ka kinabuhi nga balaan, usa ka kinabuhi nga halangdon, usa ka kinabuhi mahimong magmadanag, mahimong kahayag. Susiha, kung ang imong sinultian wa pa nausab, kung ang imong batasan wa pa nausab, susiha. Basig si Kristo wala pa sa imong kinabuhi. Basig nailad ka lang sa imong kaugalingon, basig nagtuo ka lang nga ang Ginoo imo nang nadawat, pero sa realidad wala pa di ani mo siya nadawat. Basig giilad ka lang ni Satanas, basig nagtuo ka nga naa na ka si Ginoo, pero ang tinuo di ay wala di ka si Ginoo, naa gyapon ka ni Satanas. Daghang mga kasimbahan karon nga ang mga membro gipang-ilad, wala nagsubay sa kamatuoran, wala nagtudlo sa pagkamatarong ni Kristo. Wala gitudloan ang mga katawhan sa Dios nga magsunod sa kinabuhi diha kang Kristo. Daghang mga church goers karon nga nagpadulong gihapon sa kalaglagan sa impyerno. Susiha ang imong kasing-kasing, susiha ang imong kinabuhi. Basig si Kristo wala pa sa imong kinabuhi.